Ug karon mga kapuso, nihigayon na atong sayran ang ipahigayon nga dakong mall show sa Pamilya Roses. Adunay live report si Cecil Kibod Castro. Ses? Thanks, Luan. Mga kapuso, maayong Biyernes kanatong tanan. TGIF na gayod. Thank God it's Friday. Mga kapuso, busa, sugato nato ang ato ang weekend. Pinaagi sa usa ka Kapuso Mall Show. Nanukad kita live gikan dinhi sa Dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa ato ang laing hugna na usab sa Kapuso Mall Show. This time featuring the lead cast sa bag-o natong GMA Telebabad series, ang Pamilya Roses. Gani inyong makita mga kapuso sa akong likod. Ani ana ang ato ang mga kapuso nga gidumog gayod ang ato ang mall show karong hapuna dinhi sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Wala pa magsugod ang ato ang mall show apan gidagsa na kini sa ato ang mga kapuso nga gustong mahimamat live ang ilahang mga paboritong kapuso artist og tipik og kabahin lang kini sa daghan pang mga kapuso mall shows o mga kapuso kalingawan nga dalit kaninyo sa GMA Regional TV o sa Balitang Bisdak. Busa, tutok lang gayo dinhi sa GMA Network kay basin ang inyuhan na pong dapit ang amuang suruyon o magpahigayon na usab ta o kapuso kalingawan. Og ning higayon na nagtapok usa tanan dinhi ato ang mga kapuso kay ila nang gipaabot nga magsugod ang ato ang kalingawan gawa sa mga papremyo og mga games nga salmutan sa ato ang mga kapuso dinhi. Syempre mahimamat usab nila live ang lead cast sa Pamilya Roses, Carla Abellana, Shira Diaz, Sophie Albert, Jasmine Curtis Smith, and Gabby Garcia. Mo na mga kapuso, tutok lang dinhi alang sa mga dugang updates o kalingawan. Busa, kanausa ang latest nato gikan dinhi sa Dakbayan sa Lapu-Lapu o sa dili pa mag-wave. Usa ang ato ang mga kapuso. Happy weekend! Back to studio. Happy weekend mga kapuso! Happy weekend, Ses! Daghang salamat, Cecil Kibod Castro.